Maigso na tong awiton garon ang pagmata. Pagmata nato. Pagmata nato sayo sa buntag kung unsa may atong ginahuna. Amen. Pagpaka na Ginoo, praise the Lord. Pagmata sayo sa buntag, Isus ikaw na sa nahuna. Maukining tibuok ang lawas, umugayot sa paghigugma. Lawas ko himsog kaayo, kasing-kasing alipayon. Ang mga til nagsayaw-sayaw sa kalipag ilabihan. Hawak ko nagkiyaki, kangati il nagsatsat-satsa, nangakamot nagkaway-kaway, nagdaig sa Diyos na manasigod, naglukso-lukso sa kasadya, nagsasayaw nagkanta-kanta, mga kini ang ngalan ko, Ginoo. Pagmata sayo sa buntag, Isus ikaw na sa unahuna. Maukining tibok kong lawas, manugayot sa paghiguna. Lawas ko himsog kaayo, kasing-kasing malipayon. Ang mga til nagsayaw-sayaw sa kalipag ilabihan. Hawak ko nagkiyay-kiyay, mga til nagsatsat-satsa, mga kamot nagkaway-kaway, nagdaig sa Diyos na manasigod, naglukso-lukso sa kasadya, sayaw-sayaw nagkanta-kanta, maukini ang ngalan ko, Ginoo. Ni ang ngalan ko, Ginoo. Amen. Mataas kanta no. Mga isuon akong giganta nga pagmata sayo sa buntag. Kung siya ba ang pagmata sayo sa buntag, Isus ikaw nasa kunahuna. Mga igsuon, mauba na, nasa itong unahuna, inigmata na to sayo sa buntag. Naghanabang nga dili, mao ang nahuna-huna. No? Daghan kaayo ipangutana. Labi na sa mga, balaghan-daghan. Kung maubag yun na, ang nasa itong unahuna sa matag buntag, inigmata na to. Maubag yun na ang atong buhaton. Unang igsuon, ang atong lawas, hinso, ginatag sa Ginoo, salamatan na to ni. Atong kusog, muna isayaw, tiilag sa tsatsasa, ang hawak, kikiyay-kiyay, biblikal na sa Salmo 150. Nga, ang tanan doon ni kinabuhi mo daig mo sayaw, mo pakpak nga to kaniya. Muna nga ato, kini nga 159 sa Salmo. Nga, mo daig mo sayaw, mo pakpak nga to kaniya. Muna nga pagmata sayo sa buntag, ato ka nga gigamot ang kusog nga gihatag sa Ginoo. Ato ka gigamit ang atong tingog para sa pag-awit sa Ginoo, para sa pagsangyaw sa Ginoo, para sa pag-ampo, para sa pagpahimangno sa atong mga anak. Ato kang gigamit ang ato ang hunahuna nga inubanan sa atong pagsulti, pagpaambit sa pulong sa Ginoo, nagkuyog ba ang atong kasing-kasing, wala ba tay laing tumong niining ano ni paambit sa pulong sa Ginoo? Ano? Amen. Kung ipaambit sa pulong sa Ginoo ang atong pagpaambit, nya unta hikapon sa Ginoo nga mga lagyan. Nakauban unta nato. Nindot kay igsoon. Pag kunaay nagpaluyo sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo, magigsoon, kamura na sayod ana, question na ang inyong kung Jesus ba ang number 1 sa inyong pagwali. Jesus ba ang number 1 sa inyong pagpaambit? Basin nagwali mo, nagpaambit mo, tungod ka gidaot niyo ubang relihiyon o inyong gidahig ang inyong pundo. Maigsoon,
dili unta apan inyo sadna, no? Nga unta ang paghukom nato dili pinagi pinasikat sa pundok relihiyon kun dili relasyon sa Ginoo. Hukman ta pinasikat sa atong nabuhat maayo og dautan. Kung makahubuhat tag maayo, yes, ang Ginoo nag-uban ka nato. Pag kung magbuhat kitag dautan, dili ang Ginoo nag-uban ka nato. Hukman ta pinaagi na ana. Hukman ta sa atong nabuhat maayo og dautan, mga tubang ta sa tubangan sa Ginoo matag taghusay. Muna karon pa natay hunahuna gihatag sa Ginoo. Atong pamalandungan kun dunay ta nabuhat nga dili kahimuot sa Ginoo. Amen. May kahigayonan pa nga kamaotang mulitok. Atong hinulsulan atong mga sala kay Ginoo nagaingon sa kapulas mga sala iyang pagapution. Sama sa balhibo sa nibi. Ug dili na hinumduman ang atong mga sala kun ato kini hinulsulan kasing-kasing. Dili nato paningkamutan sa pagbalik pagbuhat niini. Amen. Mao na nga igsuon dalaygon kayo ang Ginoo. Nga kamao ta mosulti karon, nakahinumdum pa ta sa atong mga nabuhat nga dili maayo. Ato na karon nga itakli ngadto sa Ginoo. Kun na ta gitagaag taas kay panahon sa una nga dili mahimuot ang Ginoo. Amen. Ato na karon gamiton ang panahon nga nabili nato nga kusog kinabuhi niya kanato karon ato nang gamiton sa Ginoo. Amen. O nang ato papakan wala gid tay mahimo kay Ginoo na yun wala kamoy arang mahimo kung wala ako. Mga isuon akong ipaambit kaninyo nga unta magpadayon ta sa pag-welcome kasi Ginoong Hesus mosulod sa atong kasing-kasing. Padayon ta sa pag-welcome mosulod sa atong kasing-kasing aron siya magapamuhat sumala siyang plano nga ri kanato. Amen. Dalaygon kay ino. God bless you all. God bless you all family sa tanan nga namati ug nitanaw sa video karon. Dalaygon ang Ginoo. Hallelujah in the name of Jesus.